chapter 21 verses 20 to 28. Kung makita ninyo ang Jerusalem, palibutan na sa kasundaluhan, masayran ninyo ina gunubon na kini sa dili madugay. Unya, ang mga nagpuyo sa Udiya kinahanglan managan nadto sa kabungturan o kadtong atua sa sudad, kinahanglan mamahawa usab sa sudad o magpuyo sa kumahan, kinahanglan dili madto sa sudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan, nag-ingon sa kasulatan, niadto niya mga adlaw pagkalaot tuyod sa mga nabdos o sa mga inahan na may mga masuso, mabot ang makalilisang na krisdanan ninyo taa o naguman ninyo maog katawhan ang kasuko sa Diyos. Ang uban kanila pamatyon pinaagi sa espada o ang uban mabihag nagto sa Jerusalem bihagon sa mga lamyaw hangtod matapos ang panahon magitagal kanila. Today we're remembering Saint Saturninus, usa ka maayo nga tao, kanay mugso ng kalibutana. Ini si Saturninus leave a legacy on this planet Earth about sa iyang pagka-faithful and loyal nagto sa labang makadagam. Faithful, loyal until his last breath. Wa niya biyaig talikdi ang iyang desisyon na alagaran ang Ginoo. People, not necessarily that you will be declared, you will be proclaimed as a saint diha sa altar or sa simbahan or a pope declares your name that you are included sa lista sa mga balaan o butangan pag-imahin o rebulto sa altar, sa simbahan. Not necessarily. What is important is munangit ka. Muragod o mag-eskwila ka. Not necessarily na ikaw yun mo'y first, second, apilkas, honor roll. What is important is upasar ka. And yeah, the truth is dili man tanang first, lagi mag-una. Ibutang nato ang first, mauni ang na-declare na santo. Pero, wa magpasabot na first, second, ba rin nakapasar. Out of 50 students, pasar pa ng 50, pero lagi mga top-notchers na. Pero pasar pa na. Na magbiga mo na sa actual life, magkita mo na sa duwa sa kinabuhi, kung naanay ko galing pamilya, nagtrabaho na, anak na magbiga. In the same manner, kinisang mga santos, simply, they are declared. Pero, not necessarily na sila rapod mao ang nasa langit. Kita, our ancestors, our loved ones, ang atong giampo panahon o November 2, because of our prayers, I believe on that, Dios makabiyo dose, they are with God. But they are not recognized by the church categorically. They have no statutes or rebulto na itong gimutan diha na pangayuan itong panabang. Wala. But they are in heaven with God. Kung sa may himuon in order that you will become one of those saints in heaven, even you are not recognized, it's okay. The important is, or the importance, ang pinaka-importante, you are in heaven with God. Mali ang pinaka-importante, mali ang pinaka
desire sa Ginoo that it's one of us. Unang Timoteo 2:4, malangit ang tanan. How? Persevere. Be faithful. Be loyal to your God that you are serving, that you are believing, that you are glorifying every day in your church. Ano ang importante? Kung matag-adlaw, di ka mo bitiw, di ka mo give up, di ka mo surrender sa mga pagpangalagad sa Ginoo. Wala akong advice ninyo, kamo mga hinimbahan, keep it up. Kamo mga active sa inyong mga religious organizations, keep it up. Those who are active to this ministry of yours truly, keep it up. Those who are cooperating sa ilang mga parokya sa inyong reliyon, keep it up. Mauni ang magbitbit ni mo ngadto sa langit sa inyong faithfulness and loyalty. Mauni ang mga paligingan sa mga balaan nilang loyalty and faithfulness to God, like the song that we are remembering sa Tordinos. Sa Tordinos, please, tabangin me to become like you, loyal, faithful na to sa Ginoo. But no matter what, we will not quit, we will not stop, we will not give up, we will not surrender like you until the end. In Jesus' name, pray for us. Amen. Be blessed, be inspired by the power line of Brother Edsel Lacran Closas. A champion is defined not by their wins, but by how they can recover when they fall. Ang tinuod na champion maila dili sa daghan daog, kung dili sa ilang pagbako gikan sa ilang pagkapukan. But pasabot na kita sa rumadawad lang ang pagpano ng kalibutan na there is a great possibility na kita madaon, mahagba, malukata. Pero ang hindot ni ini, kung mubarog ka. Kung mubarog ka, gikas pagkapukan, you are a real champion in life. Being a champion, being a winner, dili na sa kadaghan sa imong daog. Hindi na sa kadaghan mo awards, trophies. Hindi na sa kadaghan mo o medalya. But being a champion means you rise every time you fall. You stand up every time na na-down ka. You stand up every time na dunay di maayo may tabo sa imong kinabuhi. May mga problema o mga pagsulay niabot sa imong kinabuhi. May parog ka. May padayon ka. May bangon ka. Mona'y heart of a champion. Mona'y napisali na mapil ka o sports or whatever race or competition. In order that, you can claim that you are a champion. Even in our daily life, you can conclude that you are a champion or a loser. How? As we have said, tanang mabangon ka sa panahon na defeats ka, mabangon ka sa panahon down ka, mabangon ka sa panahon na nagkamulisod ka. Kibali, you will rise, you will stand up, you will continue no matter what. Kung na-bankrupt ka, start it over and over. It is not yet the end of all. God never puts period in your life but a comma for you to continue in your journey in life. Kung nagmasakitan ka, then ask God for His intervention in order that maayo ka, then start a new healthy life. Kung pobre ka, it's not yet the end of the world. Stay hard, double your efforts. Try to say, discipline yourself. Para na di na ka mag-isong financially. Kibali na ng panahon na madown ka. Broken relationship, down ka emotionally. Stand up. Once you can stand up, you're a champion.
When you are bankrupt, when you start over and over, you start again, at new beginning, you are a champion. If you got rid from a certain disease or sickness, you are a champion. If you continue serving God no matter what, despite in spite of the different odds, obstacles, stumbling blocks, different hindrances, you are a champion. If you will continue your generosity despite of the antagonists, opposers, oppositions of your individual life, you are a champion. Wala ang kasing-kasing sa mga champion. Magkinaon sa mabakod. Di ba I told you, I am very grateful to our Almighty God about that. Na one of my strengths na ako nakita, panahon galing masakitan ko, damor kong mangisog. Ang tao ngayon nga ba, damor masakitan? Murang pakya ba? Kunya nas pakya, mangisog, paghapit na madawang siya, na maigubitog ka sa, mangisog? Strength ang pakya? Nasa nga ako nakita sa akong kinabuhi na pagmasakitan, pag-down, damor kong gananan. Mone ang bitawag o heart of a champion, and hopefully it's one of you, i-practice na. Kaya bisan di ka tawagon sa microphone and declaring you as a champion for a certain competition, it does not matter. It is not necessary. What is important is ikaw mismo kabalo ka na champion ka kaya palabang ka. What is important is kabalo ka na champion ka tungod kay magpadayon ka, tungod kay mabarog ka, tungod kay musukul ka, tungod kay di ka na magbitiw, di ka mag-give up, di ka masurrender. Kasing-kasing sa usa ka champion. Now, my question to you, are you considering yourself as a champion in many aspects in your life? In many areas, in many arenas of your life? Mao ang importante nga kabalo ka sa imong pagalingon na champion ka. Mas binako, not necessarily nga i-declare ka. Ikaw, kabalo ka ng champion, pabarag santo ba? Not necessarily nga i-declare kasimbahan na santo ka. No. Ang importante, nakabaw ka na kasalakit. Ang importante, being a champion, hindi manistil nga i-recognize ka kung tangan ka trupi or medal sa buwanan ka. No. Ang importante, matag-adlaw champion ka. Mao ni ang importante, sa kinabuhi ka ng kabalukan mo ba? You know your strength. And the greatest strength na naani mo, kanang mubakod ka, panahon o matumba ka, therefore, I declare you that you are a champion. Ako declare today, ingnanti ka, you are a good champion in the eyes of God for the reason na mubarog ka, mubakod ka, sa dihang napukan ka. I declare and declare that you will continue to live as a champion in the eyes of God in your daily journey. That's my prayer. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Katungod mong masayod sa inyong balaang pagtuo. Doktrina ng Katolika. Uban ni Brother Edsel Lacaron Closas. Doktrina ng Katolika. Kaning atong nangitnong inahan si Maria, tinuod ba yun nga dagat-anak? Usan sa mga controversies, karakong trabaho, pagpahayag, kay usbo na ako, kining ako, ingo lang po, nanudlo sa baruganan o prinsipyo, doktrina o dogma sa simbahan Katoliko diin ko nagpalandong, diin ko nagpasinong. Ang tubag kay matudila ilang gamito ni Marcos sa stress, binibama o kinisya ang panday anak ni Maria o iyang nagsuon na o sila si Santiago o si Judas o si Simon
Marcos 6:3, so klaro kaayo nga dunay mahigsuon sa Jesus dinhi ang tubag. Ang Santa Iglesia Katolika mitudlo nga si Jesus bugtong anak ni Maria. Ingon nga sa tagna usara ka bugtong, bugtong yun iyang anak, Isaiah 14. Ngayon diri, ikaw sa kaulay manamkon og mag-aanak o usa kaanak na lalaki. Propesy. Babay di propesy. Mag-anak o usa ka lalaki. Usa ra. Kaya mo man sa propesy ah. Naintag na ni Propeta Ezekiel, kining pultahana pagatakupan kung dili na pagablihan nga dunay tao nga moagi niini tungod kang Ginoo ang Diyos sa Israel niagi niini. Ezekiel 44 versikulo 2, kining pultahana mao ni ang tiyan sa mahal na Birhing Maria nga uman ang Ginoo ana niagi ni puyo pagasirad ana. Ezekiel 44 versikulo 2. Now, logic. Kung tinuod pa nga igsuon niya Santiago, dapat ang amahan ni Santiago Jose, ha? Jose. Katong Banang Maria ba, El Salvador del Mundo. Karon, ingon diri. Kung kini siya Jacob or Santiago, Judas, Simon ug Jose, mga anak ni Maria nga igsuon ni Jesus, natural nga mga anak sa ni Jose kung ang ilang amahan bana ni Maria. Apan nakita nato sa Biblia nga dunay lamay duha ka Santiago, unang Santiago igsuon ni San Juan, mga anak sila ni Zebedeo, Mateo 10:2 ang usa ka Santiago anak ni Zebedeo. Pero sa Mark 6:3 gitawag Santiago igsuon ni Jesus, pero lain do yang amahan, lain yang inahan. Ug lain Santiago mao ang igsuon ni Judas, ug kini sila mga anak ni Alfeo. Og ngalang Alfeo sa Grego, Cleopas, Lucas 6:15-16. Ang ikaduang Santiago, anak ni Cleopas. Lucas 6. Ang usa ka Santiago, Mateo chapter 10, anak ni Zebedeo. Karon, kung ibutang ato na sa Santiago, kining usa og duha, duha ni Santiago, unog dos, the least the greater, mga anak ni Maria, na inahan ni Kristo. But ba itong sabton nga ang mga birhen bigaon? Yang lain laki si Cleopas, lain si Zebedeo. Pero it's impossible. Tungod kay way laing tao sa kalibutan na pinakatarong na naimugso gawas ni Kristo, mao ang iyang inahan. Manangin pwede bulingan ang mga birhen? Ha? Nga ako ba lang, anong ipatipatong ginato ni Parabluwa nga klaro man ako pa pagka wise ni Mubos nga laga ninyo kita pa kong giginaw ang Parabluwa Katoliko tipong pasilong din naman sundado ko simbahan Katoliko and preaching the gospel logically wala. Wala pero why am here ako pa nga ara ko ka dokirok sa gitawag nato o kamatuoran. Kalabang kusog ko mutingkay mo sisa black and white niya akong prinsipon o tama, tama o pali, mali. Pero bisigol sa ginakog tanaw kung saan yung ilang gibanat sa mga ibigay na duma ko ni mga anak, kusog yung mga anak na kanang mga santyagua unog Diyos na gitawag o gigso ni Kristo kay pwede magatawag o gigso ang bisag parinti o kaubas pagto muragod na ko some people called me brother. Gigso ang gani di man anak mas lang mamanggaring o diyo di man mater kulong mi brother igsoon ha meaning not necessarily na kung tawagun kang igsoon igsoon di mo binikanan sa unod sa dugo no di na siya musibo na argument mo nang dinin na pamatod anak ko na sa Santiago unog dos na ikaligawaling ang binikanan ng laig amahan. So din ni minutaw na usar gi anak ang mga Belen si Kristo ra basis propesya Isaiah 14. Manang hopefully kining akong pamahayag maganda ginyos mga nagka kwan ba nagka-pisdom na pangunauna
Dahil pang truth, John 19:25, ngayon si Kristo, anak, referred to John Evangelist at imana, ang imang inahan. Now, kung napaigsoon si Kristo, literally, nalang tuan lang sa iyang disipulo, gi-entrust, na bawal mana sa ilang kultura. Ngayon imong inahan, ipangatagatag ni mong laing tao, rather than your brothers and sisters by blood. It's a great insult according to their culture. Pero yanong dipaubaya man ni Kristo ang mga birhen ngadto ni Juan Evangelista usa ni kaligong priba na wala giigsoon si Kristo usa ri anak sa mga birhen Maria si Kristo ra na si Kristo was dying during this time John 19:25 before Jesus died before he was dying because Jesus was dying ingon siya anak at imana imong inahan na si Maria mikuyog na sa mga tingnan para wa man sa maigsuong Kristo tinuod pagina sa Jesus unang ang tinuod bigyan na kayo sa Kristo maigsuon ali mo at imana ba niya kung nanay niya pag-uban wa mo mo to maigsuon ni Kristo niya sa may labot na inahan man ayas Maria kaha sa may labot betan maigsuon ako dinutuon ako nga nabawali ko magtutudlo wala kang mag-ilang kundahon na kumama nga ilang mong punang mamasa kung maigsoon. That's illogical na principle o argument. Pero na ako, kini pa lang. Foul na kaayo kung naay mo yun ng mga birhen na yung mga anak, hindi ko kumutuwa na. Ngunit nakapariscarins na ako nga nung nagpabilin ko sa Katoliko, then why I never join other religions? Tungod ko nakakita kong lipat-lipat ng mga arguments. Bago pa lang, nanawag sa kuhaan sa brother, makidebati ko nimo, inko ha? Ha? You're just wasting my time. Inko, just listen to me. Everyday. Okay. Tubluan di ka. Ang uban, ubalis Katoliko, pagali sila katugkad sa Katoliko, mamalihin na gawang pagtuo. Right? Ngunang, karon ako nang ipahayag, para makasabot mo. Kanya ako, huwag ko ipilipat-lipat. Ang lipat-lipat mo na ako, gibayaran ko sa simbahan, gibayaran ko sa mga kaparian para dipinsa ang Katoliko. Wala! Ha? Sa sobrang magina akong pagmahas Katoliko, ginitan ko sa ubas. Oo, ngiti noon. Pero it's okay. Part of the game of life. Ang importante, kabalo ko, where I am. Nakos tama, napanunglo. Doktrina, usahan eh. Pininakong pagpamatuod ron. Please, don't give me wrong, other religions, huwag ko mabugos ninyo, magpuro, magdili. Pero nga ako, ba inyo magunang di-atake ng magbibili ni anak, karon akong ipahayag. Basis akong arguments, base sa unsa ako nasabtan. Ngunang, mahinayat na magunang ubang pagtuo o himo aning doktrinaha nga ilagi yung ipaod ng mga birhen na ako ng mga anak. Nga si Santiago di ay unog dos na iamangan tagsa-tagsa. Ha? Nga gibilin si Maria sa iyang tinunan, dili sa maigsoon, kaya maigsoon. Technically speaking. Right? President Gibor, salamat ninyo. Like, iriko na aboy ba? Simple woman but has an extraordinary heart. Ang mga sponsors na ito, ng mga talagsaon tayo o kasing-kasing, di mo makatuo. Looking down, peace.